Hi guys! Morning guys! Dako guys sa among katlapihan. Diyan. Arang lawoma ra man guys. Ang ipakita ninyo guys ag mga tilapia guys. Tingnan mo. Arang kapit guys. Oh. Kada daw dili makita. Ipakita. Ito ko. Dili lagi nagtubungan ba kay makita mo doon. Tirating. Guys oh. Uy. Oo. Ano na guys? Ano nang sablok. Maklaro. Di maklaro. Di maklaro right? Hindi. Hapon siya. Di maklaro. Hmm. Di maklaro na. Dili mo na Ay na guys. Tilapia guys. Tirating, gawin mo. Hey guys. Oo, rinda. Gagmay na nang yung nakita. Kang dagko na, hayra ka, das laom. Bay, matungkol ka niya. Umaylos na. Nago guys, ag mga tilapia. Wa na Munja guys, hapon. Mangunungan sila pagpakao. Guys, maklaro. Magpano, kalami yung taga na mamakuha. Kita mo na sila. Hindi, maklaro nung ito Hindi, maklaro nung. Guys,